God love us first. Ang Dios may unang nahigugma nga kanato. Ano man? Pagkalisod man higugmaon ang Ginoo. Kay wala man gyud mahigugma gyud sa Ginoo kun dili magpakita ang Ginoo sa iyang gugma nga ni kanato. Kay ngano man? Ang ano lisod higugmaon ang Ginoo tungod sa ato ang makasasala nga kinaiya o sa ato ang unodnon o tawhanon na pagbati nato. Kay according pa sa Romans chapter 3, ingon niya dira wala gyud nangita sa Dios. So how can you say na gihigugman nimo ang Ginoo? Nga ingon man si Pablo nga wala may nangita sa Dios. Matud pa niya nga ang tanan nagtinguha sa pagbuhat og dautan. Atong klaruhon kung sa giingon ni Apostol Pablo, Roma chapter 3 verse 11. Sige. O ningon siya sa verse 10. Sumala sa nasulat, walay matarong bisan usa. So, kung walay matarong bisan usa, unsaon nimo pag-ingon nga gihigugma nimo ang Ginoo? And in verse 11 nag-ingon, walay usa nga nakasabot, walay bisan usa nga nangita sa Dios. And in verse 12 nag-ingon, ang tanan mitipas ug nangasayop silang tanan. Walay nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Kapila balika ang word na wala bisan usa. Walay matarong bisan usa, walay nangita sa Dios bisan usa, walay nakasabot bisan usa. Can you imagine? Subot pa sabot, ang Ginoo may unang nahigugma gyud nga ni kanato. Kay kun wala pa ang gugma sa Ginoo, mga laglag may gyud tanan. Kay ang hulagway sa pagpakasala sa tao nga gibutang sa Ginoo diha sa Garden of Eden. Silang tanan namatay katong duha. Namatay og kitang tanan namatay pod because of sin. No? Kay ang ingon sa Ginoo sa ayaw mo pagkaon ana, kay kung mukaon mo ana, mamatay gid mo. Sigurado mamatay mo. Pero ang pagsabot nila, kay naminaw man siya kan Satanas, kay dili mo mamatay, hinuon mabuhi mo. Tuod, physically, wala man gid sila namatay. Unsa may namatay sa ilaha? Spiritually. Kay nakahibalo naman sila, unsay maayo og dautan. So mao to ang gipasabot ni Jesus Christ o sa Ginoo nga mamatay mo kung mukaon ana, spiritually to nga kamatayon, dili to physical death. Pero si Satanas gisultihan sila sa physical nga pagkabuhi. Dili ang spiritual na kamatayon. Ingon ni Satanas, kung mukaon mo ana, sigurado mabuhi gid mo. Mahimo mong maalamon pareha sa Dios, mahibalo mo unsay maayo, unsay dautan. O, di kaon sila. So wala gid sila namatay physically, pero ang namatay sila spiritually. O pagkamatay nila spiritually, kitang tanan nangamatay po spiritually. Tungod sa sala. Tungod sa sala. Mao na ingon ang Roma chapter 3 verse 23 pod ingon niya, ang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. So doon na gap ang tao between sa Ginoo. Dili na ka makaduol sa Ginoo. Mao bitaw ang ginahimo sa una, sa diha nga every time makasala sa una mga tao sa Biblia, ang katong pare mao to siya tahasan na maghalad og bisan unsa nga halad gikan sa tao nga nakasala. Kung mao tong gingon kung dato ka, nagdepende sa imong kahimtang. Kung makakaya ka maka-provide og kabaw, mo to imong dalahon dito sa pare og siya may muhala dito agi kapasayloan sa imong sala. Pero kung kabos ka ug wala kay inana nga mga kahayupan, pero kung naa kay gitawag na sa una, kalapati mo siguro to. Pwede na to kay pobre man ka, di makaka-provide kabaw. Kay kung sige ka kasala, murot imong kabaw. So mo na ilang ginahimo, mo na ginasunod sa Catholic Church. Nga dili ka mo diretso sa Ginoo. Kinahanglan sa kang moadto dito sa usa ka kwarto nga naay tawo dito nga maminaw sa imong mingon sa nak unsa may imong sala na himo ikaw nangawat og manok silingan. Siya mo imodala sa imong pagpasay siya mo imo ampo sa Ginoo para pasayloon ka sa imong pagpangawat og manok. Mao na siya ang nasunod nila nga pagtulon-an. Pero sa tuwa wala na siya. Kay pagkamatay ni Jesus Christ, nagisi itong tilon nga nagsilbi nga harang between sa tao ug sa Ginoo katong nagisi gikan sa taas padug sa ubos. No, nagisi to siya pagkamatay ni Jesus Christ. Nagtimaan nga pwede kang mag-pray direct sa Ginoo. You can ask God in prayer, you can worship God directly. Dili na ka mo agi pagtao nga adto pa dito mo sugid pa ka. For example, mani ka sa kang pastor, maana ka pastor, nakasala ko, nakakawat ko or nakapatay ko. Yamingon ko, sige nak, ato nang iyampo sa Ginoo. Ato na sa dito sa iyang sulod nga room ug mag-pray sa Ginoo. So, dili na inana nga pamaagi karon. So, buot pasabot, wala gid tawo na higugma sa Ginoo.
Kay wala man ginangita sa Ginoo bisan usa. Walay nakasabot, walay gustong buhat og maayo, ang tanan nagtinguha sa pagpakasala kay ang tanan nangasayo. Aningon pa ang pulong sa Ginoo sa Romans 6:23, kay ang bayad sa pagpakasala kamatayon. So tungod kay walay nahigugma sa Ginoo, ug nakabalo ang Ginoo na kun wala siya buhaton nga lakang, posible mga laglag tang tanan. Kaya ang gisaaran niya sa kaluwasan, ang iya ra ba yang chosen people? Di man ta chosen people. Kay mga hintil man ta. Di man ta mga Jews, di man ta mga Hudyo. Ang chosen people sa Ginoo, ang Israel. Kanang mga tao sa Israel, kanang mga Hudyo, mao na ang chosen people niya. Nagisaaran sa Ginoo, luwas na sila, bisag magpapadlong pa na sila. Pero kita na mga hintil, wala man tagisaaran sa Ginoo. So nakita sa Ginoo kini nga problema. Nga kung dili wa siya buhaton, malaglag ta. Hinungdan nga, ingon siya sa Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Dili ning struktura sa kalibutan ang iyang gipasabot, kun dili ikaw ni, kita ni, mga tao ni nga gitawag niya nga kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, ug tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. So mauna ang nakita sa Ginoo nga para dili ni mga laglag ni mga tawhana kay tungod sa iyang grabe nga gugma usab mo'y nagtulak nga iyang ipadala ang iyang bugtong anak. No, ang iyahang sobrang nga gugma ba, mo'y nagtulak sa iya para isend niya yung anak niya sa kalibutan para ang tanan mutuo sa iya maluwas. So gidefine sa Ginoo ang iyang gugma pinaagi sa paghigugma kanato first. Sa diha nga nakasinati ka sa gugma sa Ginoo, saka ka makaingon nga love nimo ang Ginoo, makapakita ka sa imong paghigugma ngadto sa uban tungod kay mao na ang gugma sa Ginoo. Ingon ang pulong sa ingon ang Ginoo, unsa man ang ikaduha nga sugo. Di ba? Na unang sugo, ikaduha nga sugo. Pag abot sa New Testament, ingon niya, higugma ang Ginoo sa tibuok nimong hunahuna, kasing-kasing, kalag. Ang ikaduha nga sugo, ingon niya, higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Grabe nga gugma. Higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Mao na ang definition sa gugma. Ug makahimo lang ka ana kung nasinating nimo ang gugma sa Ginoo.